has given us faith and gifts to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa kasulbaran ining atong problemang kalibutanon, ang pandemic. Padayon sa natong pasalamatan ang Ginoo tungod sa mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi, labi na gyud sa siging palit sa atong mga slots for our projects. Nga unta bubuan sad sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Gilauman ko nga magpailob kamo kanako bisag buang-buang ako. Pailob in taon kamo. Nangabugho ako alang kaninyo sama gayud sa Dios kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Nahadlok ako nga masalaag ang inyong hunahuna ug biyaan ninyo ang bug-os ug lunsay nga paghigugma kang Kristo sa samang paagi nga si Eva gipasalaag sa lansis sa bitin. Kay gikalipay man ninyo ang pagdawat kang bisan kinsa nga moanha kaninyo nga magwalig laing Hesus nga dili mao giwali namo. Gidawat ninyo ang usa ka espiritu o usa ka ebanghelyo nga lahi kaayo sa espiritu o ebanghelyo nga inyong nadawat gikan kanamo. Nagtuo ako nga dili ako ubos bisan diutay sa inyong pinalabing mga apostoles. Tingali dili ako hanas musulti apan dili gayud kulang sa kahibalo. Gipatin-aw namo kini kaninyo sa tanang panahon ug sa tanang kahimtang. Wala ako magpasuhol kaninyo sa akong pagwali sa maayong balita sa Dios, kundili nagpaubos ako aron ipataas ko kamo. Nasayop ba ako ni Ana? Samtang nag-alagad ako kaninyo, gisuhulan ako sa ubang simbahan. Samarang gikawatan ko sila aron pagtabang kaninyo. Bisan sa akong kawadon, wala ako mangayo kaninyo hinabang, samtang uban ako kaninyo, kay ang mga kaigsuunan nga nanganha gikan sa Macedonia, nagdala sa tanan nga akong gikinahanglan. Sama kaniadto og sa umaabot, dili gayud ako magsamo kaninyo. Nagsaad ako sa ngalan sa kamatuoran ni Kristo nga ania kanako nga walay makapugong sa akong pagpangandak dito sa tibuok Gresya. Nganong gisulti ko man kini? Tungod ba kay wala ako mahigugma kaninyo?
Nasayod ang Dios nga gimahal ko gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Halangdon ug mahimayaon ang iyang mga buhat, ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat, mahigugmaon ug maluluyon ang Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang mga buhat sa iyang mga kamot, matinud-anon og matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugod. Kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran o kaangayan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo.
Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay. Luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Sige namantag kadungog aning maong ebanghelyo, sige nasadtag yaw-yaw ani kada adlaw labi na gyud kun magrosaryo ta. Mitudlo si Hesus nato unsaon pag-ampo. Ang ako lang pamalandungan dinhi nga ang insakto gyud ang pag-ampo nga dunggon sa atong amahan niya dinhi sa structure sa amahan namo, ang pag-ampo nga gitudlo ni Kristo. Nya unsa may iyang basic structures or structure. Naay duha ka parts, first and second. Dili pwedeng interchange. Ang first is the expression of our commitment to God. Nya second is the wishes sa atong mga benefits nga gikinahanglan. So commitment first before benefits. Di ba mao man ni ang common sa kay nga kanang paradigm or pamaagi ba kanang patakaran natong mga tao. Bisag unsay atong hangyoon nga mga benepisyo, kinahanglan naaw sa tay i-express nga commitment. Karon angat ng eleksyon. Mayor, pwede bag siminto tong amo ditong daan? Siya niya, ay kabala ka, Mayor. Kuhaan gimini mo. Doon na dyan kay ihatag nga commitment. Wa gani commitment. Way siminto ron. Kuhaan ron, kanang lockdown. Way budget. Pero mo express ang commitment, Mayor. Kuhaan kabuk diri mga 10,000 man ka mga butante din solid na ni Mayor. Siya, pilam na ka kilometro. Bisag kaning mga babae o lalaki. Ang laki, gusto yun mo hikap sa babae, no? Bisag kamot na lang. Kahikap di kas kamot di ay. O wa kay commitment. Imo sang panguyaban. Nya di sa namusugot o way commitment. Parehasad sa pagminyo og hapon. Kinahanglan kayo ang commitment. So kaning Ginoo, sigurista sad siya. O siguristo ba or sigurista? Kanang gusto sad siya nga masayod unsa may atong commitment aron inighatag niya dili masayang ang iyang gihatag. Kay kanigo mga taong irresponsable, dili committed, masayang ang benepisyo nga ihatag. Karon kamo unsa man mo? Kasaligan mo, committed mo ngadto sa Ginoo o irresponsable? Ito ba? Wa masayang ang gipanghatag sa Ginoo ninyo. Committed yun mo. Kinsa din mo ingon, ako pa din, committed yun ko sa Ginoo. Sige. Saan ka mo? Ay, duha, tulo. Way klaro. Kamu din ko ba? Unsa mo din? Di mo committed, no? Sige, pangayo. Mo na, portin daghanang usik.
Ginoo taga itaon kog may panglawas. O may kay kag panglawas, kusog kay motubo imong kilay, kiskison hinoon. Ginoo taga itaon kog good health. O healthy kay kag body. Isip asawa, dali kay kang mamabdos. Haputlo na hinoon ang fallopian tube. Di ka murag buang ana. Unsa may gusto nimo masakit ka? Ay tubag. Na usahay makaingon Ginoo ba unsa magi imong commitment nako? Una pa kumatang pang-apply og trabaho sa mga kompanya. Nga mga kompanya ba? Pang-apply og trabaho. Di ba ipa-express o sa ang commitment. Ana. Try ko na itong taga-bukid nga nang-apply sa kompanya. Ingon dayon ang interviewer. Unsa may imong ikahatag sa kompanya. Siya, wa man may bugas dito nyor niya. Aw sir, mo bitang nang-apply ko, pahatagon ay tadinidaan o natawaton. wa man sa siya kasabot nga commitment ba unsa may imong ika-commit sa kompanya. Ana, una pa kadawaton. Una siya, commitment. Nakaron, unsa may commitment nga gusto sa Ginoo. Naay mga labing minus tulo nga naa sa amahan namo. Una, daygon or simbahon ang imong ngalan. Ang imong ngalan mo'y simbahon, mao'y atong daygon, dili ang atong kaugalingon. Kuyaw mangugay magsigay ingon Ginoo, makapasar takos board exam, ngano man sa uwaw kaig mahagbong. Ang imo nang kaugalingon mo'y imong gimahal di ay. Nindot kay Lord, makapasar unta ko sa board exam, ngano man aron simbahon gyud ang imong ngalan. Unsay relasyon? Mayon ka magsigi na jud kog simba. No, ni pasar na nos board exam nakatrabaho din amanon hapit mo simba. Daghan naman og rason nga perti na kong bisiha. Oy, din ajud ko kasimba. Mo na yang imo na lang gisimba, ang imo na lang balay kay nagpatukod na kag house na nakaipalit na kag house and lot, magsige na kag pamintal sa imong balay, sige na kag butang atong imong tibing porting dagkua kay dako na kay kag sweldo, ana magsige na kag simba dito sa screen. Di na ka mo simba diri simbahan, di na maka kwarta ang pari nimo. Ana ba? Di ba mao man ang uban? Ikaduha nga muabot ang imong gingharian. Paharion tika. Paharion tika sa akong kinabuhi. Mo na ikaduha natong commitment. Muhari ka. Nako. Nakaron sa inyong balay, kinsa na may hari diha ron? Kinsa? Oh, bantay mo ana. Ginoo in taong padalip din taong pamilya. Mao tagang mag-text nako, Father, mo donate ko Father. Nya iampo Father nga maayo gid among pamilya, magmalinaw ako mga anak, mahimong buutan. Ambot og ang iyang pagpangayo ato aron ba muhari ang Ginoo or gusto siyang maingon ato tungod kay mura na siyang hari nga siya mo control nga ingon ani gid akong pamilya. Ana, kamo, kinsa may gasigir og panugo diha sa inyong pamilya? Ang Ginoo o kamo mga ginikanan? Kung kamo gani mo gasig panugo, hangtod masuko na lang mo, maglisod mong pangayo sa Ginoo. Kay ang naghari, damor hinong hatagan ka, basig damor hinong ka magsig pangasaba. May pagdi na lang katagaan. Nabi tayo mangayog anak, Ginoo in taon taga ikog anak, pader, iampo in taon pader, 5 na mi katuig pader, wa gid mi anak. Taga taon mi ampo pader nga mga anak. Nako niya og mga anak na mo, saon man nimo inyong anak? Di ninyo kusion, di ninyo hapakon. Ay di pader oy, di gyud pader. Ana, pagka panganak na, tuan na, sige nagpangasaba. Okay, mao lagi maghari, mo'y magbuot. Ana, ikatulong commitment. Saman, mo ni pinaka-importante, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. O kana, giunsa man pagtuman ang pagbuot sa Ginoo dito sa langit.
ang tanang isultis Ginoo sundon gyud mga anghel o mga santos wa gyoy musupak. Bisan gamayng pagsupak, inigsupak nimo gamay, mabalhin din ka ngadtos impierno, mahimo na kang anghel sa yawa. Pero kita din agita mahadlok mo supak sa kabubuton sa Ginoo. Nagtuo lang gid tagtua lang gyapon tas langit na bilong. Kada nato supak, automatic satanas na ta. Ana, bipila kabuk din hiron ang satanas karong buntaga. Taas ang kamot. Ako ni pataas na ko daan kinisupak ko sa oras na late ko gamay. Basta musupak ta bisag gamay lang sa kabubuton sa Ginoo, ma-automatic tag satanas mao na dito sa langit. Mao na ang tuas langit, ang ilang kalipay nakasentro sa pagtuman sa pagbuot sa Ginoo. Nya gusto ta nga kanang maong batasan dinhi sad sa yuta mahitabo nato. So tulo ka buk commitments. Sa tong una, uy, kamu sulti uy. Unsa toy una? Na, simbahon ka. Simbahon imong ngalan. Ikaduha? Na, muabot imong gingarian, maghari ka. Ikatulo? At least naka-ending mo. Ana, naka-ending. Nakaron ang gasunod ani kung matuman ni natong maong commitment, ang kalanon sa matag adlaw ihatag. Ang pasaylos mga sala ihatag. Kanang mga kaaway mahigugma na taana ihatag. Ang paglikay sa mga dautan ihatag. Ang pagdipinsa batok sa yawa ihatag. Mao ni ang ihatag sa Ginoo. Kanang mga sakit ihatag sa na. Ilikay ta na. Mao na ang tao nga committed sa Ginoo, wa nay kahadlok unsay kan-o niya karong adlaw o sa sunod adlaw. Mao na kining pras nako pare. Unsa may commitment nako dinhi sa parokya pag abot nako. Isi pare. Nahinomdom pa mo sa akong gisulti katong ni Simba pag installation ako. Akatog yung pag-abot na ko diri, pag-report. Nahinomdom pa mo ato? Wa. Muna. Niingon ko diri nga ako yung i-develop ang trust. Transparency, religiosity, unity, service, o technology. Muna akong commitment sa Ginoo. Transparency. Pasabot, wa ko'y isod sa bulsa na kolekta. Ako ginang ilantad ninyo tanan. Una pa isod. Usang di. Transparency, good. Ako usang i-record aron inyong makita una isulod kaysa akong isulodaan why record magduda na mo ana ana no mao na akong commitment nya unsa man say tanawa nganong nanghatag maning atong mga kuan mga namalit aning atong slots kay before na to i-announce nga mao ni ang slots naa na tay commitment unsay buhaton. Unya inighuman ato sang ipakita ang before ug ang after. Nalipay ba ako nga daghan sa atong mga online parishioners nga wa gyud kaanhi dinhi, nalipay silang gatan-aw sa kausaban tungod kay nitabang sila. Ambot kamo nalipay ba mo sa mga kausaban dinhi? Nya gusto pa mong napay usbon. Palit dayon. Tanawa. Tanawa ha. Atong usbon ang area sa atong simbahan kay gamay kayo 1,700 square meters rani. Natay palitonong 400, napagi 300, napagi lain nga mga siguro mga almost 500 sad na siya square meters. Mausab ang atong kanini ang area sa simbahan. Maluag-luag og jutay.
Nya unsa may commitment, amo na ang atong commitment. Unsa may responsibility, palit mo sa hope and opportunity. Tag 2,000. 877 na lang ang nahibilin. Ana, di na ni kasapar diha, pero sagdi lang, himo lang tag bag-o. Nalata na ang atong retablo, ang atong commitment ato ning i-lig-on nga i-enhance. Mo na commitment. Yan sa may atong og ato ning usbon. Ato ni siyang i-lig-on kay hapit naman ni malusno. Unsa man? Palit ya puntag slot. Karon, ikaw sad nga ni palit, mao sad na imong commitment sa Ginoo, Lord, mo palit ko. Commitment din ako, mo palit ko. Unsa man sa imong pangayo sa Ginoo? Pangayo ada yun. Ni commit naman ka. Ning hatag naman ka. Pangayo ada yun. Ihatag din as Ginoo nimo. Motong atong mga kaigsuonan nga naiuban gani cancer, donate din siya, ngayo dayon, patay dayon. Ano mo din ang kamatayon? Dili din na part of healing. Kanindot anang namatay ka nga mi-donate. Kaysa gasigi kag spend itong pamalit anang imong mga butang, kanang imong mga sinina, kanang imong mga alahas, nya mamatay ra day kay kang nugma. Kanindot ana. Ang tutok mo muna ako. Pero depende na sa imong panginahanglan ug sa kabubutos Ginoo. Mayon ang Ginoo mao man ni ang best for you. Sunan gaan ang imong sige dihang kimo, dagko kay kagasto, nya nag-anam na mo nagkakuyo sa imong panit, mura na mala nagbunot. Gusto ko, ari ka diri kay pasinaw na nako imong naong, di ako diri glutatayon. Ikaw diha, sige ka diha pa dialysis nga mura na kagitupsan sa kanini ang kuan Dracula, itom na kay kagliog, itom na kay kagbukton ngari hasta imong tiil itom na kaayo, mura nasunog sa kaingin ba nga mga tuod nga nasunog sa kaingin, ari diri di ba mag-transfiguration ka. Di ba? Kanindot ana, isa nya kaning nga itong Lord asa man ikon sa dito sa bahak, i-deliver na sa bahak. Ikaw, transfiguration ka. Sige, donate o sa di ba? Transfiguration ka. Ay, donate mo. Hope and opportunity. Ito kay opportunity dito. Pero din ato lang ka sa bahak o sa dito sa Manila Memorial. Total, magsigim sa kong misa dito. Ang misahan raman sa madugay sa madali. Pauli raman sa ning misa diha. Siya. O gato ning buhaton, adritso gid ta dayon makadawat sa mga grasyang ighatag sa Ginoo. Muna ingos Kristo, ano lang igdaghana ang ampo. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon sa si San Pablo, hinaot unta nga di mo magpalipat anang uban. Commit o sa amos Ginoo isip putli nga dalaga nga pangasaw-o ni Kristo. Dili kay magpalipat-lipat mo anang uban diha. Kay naa man sa kunoy daghang nagsangyaw, nabayaroy magsasangyaw nga tagaan o sa kag benepisyo aron mobalhin ka sa ilang tinuhuan. Tagaan day kag sin, kay gubao na imong atop, himuan kag balay, ana, niya man balhin day ka, tagaan day kag tagpila kilong bugas or tagurha ka buk noodles, unya human balhin dayon ka. Ana, di oy mag-una gani ng benefits, bati na. Una pang commitment, maubid na ka ng mga manag-uyab, sige nagtinukhangay, sige naglinayugay, sige nagkinuutay, ng luspad ng mga naong, una pa magpakasal, naku kani peligro ni. Peligro gini, nabali man, nabali. Kana yung magpakasal, niya wapay hikapay, niya igumag kasal, adto na mga luya, kana mo inindot. Ambot na pa ba na ron? Diba? Hasta ning nanimba, ambot nakaagi ba mong ingon ana, murag. Otro man san mo. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, gitudloan kita sa Dios sa pagampo, bo sa puno sa pagsalig, mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa simbahan, nga iyang pagampo alang sa tanan, mahimong tinubdan sa grasya sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami.
alang sa atong nasod nga ang maunungon ug matinud-anong pag-alagad mutuhop sa kasing-kasing sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay nga makapahulay na sila sa kalipayng tunhay sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Makagagahom ug mahigugmaon nga Dios among Amahan nga langitnon, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mundugma, sa gupausan tusa. Kining panog, kining dino, kinamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, umasa mo pangaliha, ihatag na kanamo, ulangit kong Amahan. Mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios ni ining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo,
ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ihipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, agay gunang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw,
ay luha kami sa mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami ditugyan sa mga pagsulay. Inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. kay mo manangging harian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit na to karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mong kalawat kanimo, at ani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am.
walk with you wherever you will go. Through tears and joy, I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon, imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron sa Ginoo mao ang katumanan sa atong tanan nga iampo or pangayoon kaniya. Apan ang kondisyon kinahanglan duna gid tay tinuod nga commitment. Unsa toy ato mga commitments sa amahan namo? Simbahon ang imong ngalan, moabot ang imong gingharian, o matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon diha sa langit. So karon part man is atong commitment nga ato gining humno ng atong project, atong pasalamatan ang mga namalit sa atong mga slots sa pagkakaroon ang hope and opportunity para sa ato ning primarily pagpamalit og yuta. Ang kantidad ang gidaghanon na sa mga slots nga nahalin niabot na og 4,123 slots. Pakpak. 877 slots na lang ang nahibilin. Para sa atong St. Vincent
healing strength nga tag 500 pesos para ni sa atong kuan dinhi retablo nga gisugda na ron og andam. Ang nahalin as of yesterday niabot na sad og 989 niya ang atong nahibilin nga slots 3,011 slots na lang. Pakpak. Oh, basig ugma 2,000 na lang ni mahibili na ni. No? Or sunod tuig baka noon. Mga igsoon atong ipadayon sa dayang pagampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Unya ugma na ay meeting, no? Ugma ba to? Meeting sa mga lay ministers. Update atong karon ba to ugma? Ugma. Oh, mag-update ta sa atong giplano nga katong pagpaligo na, pagpa-operate na sa atong confraternity di San Jose sa kada kapilya. So ato ning gipaningkamutan na natay iampo ninyo ha nga mulambo ning atong confraternity ni San Jose para ni sa atong mga amahan o kalalakihan sa matag kapilya na atay katong ato bang gipanghatag nga mga imahin ila tong pahimuslan paggamit nya mao ni ang atong pamaagi aron sa formisyon sa atong mga amahan o mga bana aron partneran sa niya nato sa mga asawa. Karon sa dieng tuiga, karong buwan na ang atong jubilee sa mga mothers. Pahinungod sa Our Mother of Perpetual Health. Karon na mahitabo nga Sabado. Karon mo itong sunod pa diyan sa 26, June 26. Jubilee of Mothers. Pagwatuwat lang mo og sangpiton mo, di mo sangpiton, ayon lang sa mugari kayo. Why budget para ninyo? Lang, limited lang kay na man tay protocol, limited lang usa. Pero natay Jubilee of Mothers. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristo.